if you want to replay, na sa YouTube, adto mo sa YouTube para makita ninyo. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Mahadong bukag. Anya? Mhm. Tapos nawala. Nawala. Kung nawala siya di mayo. Wala ba ka lusay-lusay sa liog doy? Kalintura? Wala kalintura nya, wala pa yung mga sakit sa lawas, wala gikapoy ba? Wala gibunalag dos por dos. Wala. Sige, tama na na siya. Levocetirizine naman gihapon na pang-allergy lang siya. Inom lang, inom mo. O lagi, okay na na siya. Basta mawala na siya in about 5 days. Okay na. Okay? Dili. Kuan lagi gyapon na kauban lagi gyapon na siya sa kuan. Urag igsuon na siya sa cetirizine. Okay. Oo, pwede gud. Isa ra ka buok kay kung allergic yun na siya, mawala gyud na siya. Pero kung lain ang rason, di na mawala in 3 days time. Okay? Okay, may vlog. Time pa ha. Mami, imong ipatulog. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Maadyon buntag do. Kapo man kinang tingog ni mo doy, ora man maayo mong baligya og balot. Saday. Patis. Happy tayo kataga ha. Muna gwapo kay tingog, pwede ka mo kanta og kuan. Mitulo na. Bitaw day. Ha? Unsa daw? Basta ikaw. Masaman. Apan gyapon katong ginaistorya na kung reflux sa pajay doy. Na gani break ang imong asido sa tiyan paingon sa imong tutunlan. Pag inom og tubig ray tambala na ba? Way lain. Ha? Mainom ra jud kag tubig. Mainom kag tubig. Okay? Okay? Kuha nimo? Di nakasabot. Okay. Ang reflux esophagitis may galang pinaka effective nga tambal tubig. Hello, good morning, landline. Hello. Mahadong bantag nang. Unsay ato da? Say ato day. Kano sa pagka nagainom og prednisone day? Pili duha na katuig. Ang prednisone man gud ura pinaka last namong ginagamit para sa arthritis. Kay manghupong man gud ka ana gud. Mao. May na lang kay dako imong naong wala mo baga. Ang kuan na day, hinahinayon nimo undang. Pila ka milligrams na imong prednisone? Pila ka milligrams na? Dagi ingani kinahanglan gyud nga muundang kag inom ana. Ayaw bigla pag-undang kay di na jud ka kalihok sa kasakit. So 2 times a day magkakaroon lagi hinay-hinay nimo tanggal. Bali once a day na ka next week. Hantod every other day na pag-inom sa prednisone, mo shift ka og kanang ordinaryo nga pain reliever day. Gamita ang celecoxib og diclofenac. Is what? Hello. Celecoxib, diclofenac.
200 milligrams 2 times a day o ang diclofenac 3 times a day na pag magkaon. Kanang makaya lang yun yung mawala ang sakit ba kay di man gyud mawala ang rheumatoid arthritis. So ang imong himuon pag magkaon, magsige kag kuan kaning lihok-lihok, lakaw-lakaw, exercise, mga ingana gani. Imo na siyang himuon para medyo maminor-minor na imong arthritis. Mao gyud, ha? Adili, kulang siguro na imong labada day, apila ni amo. Kulang man kay sakit pa man gyapon. May kinahanglan manglabag yung kag tibuok adlaw. Ay, unsay nga medication niya? Unsay mga tambal niya? Agoy, to sa prednisone. Ang chloroquine pod medyo kuan gyud sa kuto-kuto nang murag isog kay na kay sa una sa malaria biya na sa una. Oh. Wala man po'y laing paagi god. Mura man ay kuan gyud sa lupus. Oo. Wala laing gyud. Nga. Kinsa mo inom? Pareha naman. Unsa may gusto nganong mo inom ang kag kuan, vitamin pampagwapa o pampatambok? Sa imo. Sa imo. Ay kung gusto ka magwapa, lahi kung papatambok. Lagi pampagwapa dai, pampagwapa imong paliton kanang Muriamin Forte. Forte. Sa bukog, di na kilala kanang bukog nimo pangbunal naman ng kabaw. Una naglabti. Calcium na siya. Calcium na. Okay? Ay. Kung makalibang po ka, tagpila po ka kilo. Ay, pagpa-check up na, day. Pagpa-check up sa doktor, kay basig na ay bara mong tinae. Di na maayo ba? Check up. Okay? Sige, maing buntag. 0907. Okay. Cellphone. Hello, cellphone. Good morning. Good morning, ma'am. Okay. Oh, good. Dili pa siguro kuan effective ang imong bisoprolol kay nagapaspas pa imong kasing-kasing. So, kabalo man ka mo tanaw sa imong pulso, no? Gunitin na imong pulso kung lakaw lang ka mga 5 kalakang, napulo kalakang, ipha ang imong pulso. Kung musa ka pag isa ka gatos, pasabot nga di ka pwede maglakaw-lakaw sa kay di pa gyud kaya sa imong kasing-kasing. Kinahanglan mo baba gyud siya mga 70-80 per minute. Okay? Dili nimo mapugos ang kasing-kasing kung mura nag kuan nimo ugangan. Nasuko na imong wala pa nag-epekto ang bisoprolol day basig pilay pulso nimo nang. Pilay pulso nimo karon? Wala ako nag-ipon kay gilain pa mo ang mga ganiha, wala lang pud nako gi-check. Ipahulay sa unya guniti lang ko na imong pulso kung ingana kadagan bugbog ana gani kapaspas lipong gyud kamo lakaw ana. 1.5 month to doctor. Lagi. Marang gyapon akong i-take. Pwede nimo i-sakag 1 tablet na kay tiyo mo na pila na kakadlaw na kay inom ana? Gikan adtong kuando Friday nag-take ko. Friday na 4 days pa lang. Ayaw lang sa isa ka. 1 half lang gyapon. 1 half lang gyapon daw. Mga 1 week tanaw na to kung magbaba ba imong pulso. Okay? Lagi doktor, dili gid pwede magpainit ana do. Di pod. Diha lang yung puyos balay. Magbunghan na lang ka day. Alang. Magbunghan lang ka mga isa ka semana ra pod. Okay? Sige. Kamo mga tigpaminaw na ako ba? Basig may ngong tiguro na siguro ng doktora kay ang
ang terminology, mungha. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, mayang buntag lang. Asa ka pa ingon ang asa imong maintenance na? Wala kay ginainom? Wala kay mga gibati? Ang wala mong pag-uundok ka na ng kabuhi na infect sa puandok sa klimo. Pila na kakabulan nagkemo? Ang ika, pagkali mo na pang-season do. Pila na? Pila na? Pagkali mo na nag-season. Okay, 5. Pero na pa kay ikaw unom, wala na. Napay ka umang karong katapusan. Tapos kano sa man kang mulupad? Karong huwilit do. Mobalik lang ka para sa last nga kemo. Wala tayo lang. Mabalik na sa 1 week lang. 1 week lang ka. Pero wa man ka kagibati, lipong, mga ura kag kasukaon, bugat imong dughan, wala na. Ang kabuhi naman do. Kabuhi, asa man ka paingon? Tubo na mo do. Ha? Namang tubo. Okay ra? Okay ra na. Kaya na, kaya. Okay ra na, okay ra. Ang kuandok sa aeroplano. Dili na kinalan kay kan naman. Wala man ka kay nang di man ka kay ka kuan. Kanang daghang kay nang natanggal ang buhok, nip, loose pad, nya luya, wala di man ka kay nga na. Ano mo do? Okay, sige. Way problema. Way problema na. Ay, Mm, okay do. sige. Salamat kayo do. Okay. Basig wa mo kay Balomigala. Ako ang doktor sa Philippine Airlines sa 1990s. Ako po himog certification ana sa una. Mo na nga medyo kabalog jud ko unsay kuan na SOP sa mga eroplano. Ingana na jud ko katigwang. 0907-922-4270 Dok, ang tudlo sa akong tiil na ay butlog-butlog katol ug lagom ang panit. 71-year-old Islao Carmen, Davao del Norte. Noy, kung na ka diabetes, kuyaw na siya. Kung na ka diabetes ha, kinahanglan gyud ka makita sa surgeon kay i-evaluate ang dagan sa ugat nimo. Ha? Paminaw ha, ugat nimo ang tanaw na dili ang imong panit. So kinahanglan surgeon gyud. Kaya naay posibilidad kung diabetic ka, nagapaingon ka sa diabetic foot gangrene. 0910-757-1102. 52-year-old Alfie Lubitanya. Aslang pilay bayad sa patanggal sa stainless sa dapit imong clinic kay pa-check up me. Dili na nako specialty dong. Orthopedics na siya. So adto kang sa Davao Doctors kang Dr. Peli. Pwede na nimo siya mahangyo kay tiniguang puna ra nako. 0927-279-2407. 15-year-old babae, 69 kilos. Wow. Nagsamad-samad ang palibot sa atngal sa tutoy. Unsa manidok na ay posibilidad day tungod sa imong katambok kuan ka sitaw erysipelas ang imong tutoy. Hello, good morning landline. Landline. Hello do. Maadjong buntag. Akong batiugan do. Video taas. Pila? Yung po to pain do kasi natin kulang. Perting lami sa imong dugo urag sipo. Kanang tagaan ko og glycerin do. Pila ka milligrams? Wan man yan do. Na karon ang ako po sana ni mo sapat man ang wado o so. Kung 10 units ang imong blood sugar, maayo gyud ang mga 2 milligrams or 4 milligrams. Tuwa na do. To, duhaan na ka tabletas. Tuwa na sa batik sa tin. Tuna siya kay taas na kayo ng 10. Adi ay. Oo. Pero ang brand ani do, kung brand ani do. Ayaw nang ka ng brand, basta barato. Glycerin lang. Glimepiride, ang pinaka... Mamalit pag mga sa generic do kana okay lang. Oo, kaayaw na nila kay tag-usay, tag 8 pesos lang, 4 pesos. Mao ba? Oo, Okay ra din ano kung dili ba din. okay, oy. Okay kayo. Sige do. Okay, maayong buntag. Sige, salamat. 0950-644-4383. Maayong buntag, Dok. Ako gibati, dali ako gutumon. Tapos muhilab akong kuto-kuto. Unya murag magtubig akong baba. Unsa ni akong symptoms, Dok? Wa ba edad nimo day? Wa pa edad. Di ko kabaluan nilong wala kay way edad.
0921-680-5369, 29-year-old babae, duha ka adlaw wala kalibang. Paglingkod sa iniduro, nagsirit dugo sa lubot. Unsa ni Dok? Sa imong idaday, usually anal fissure na siya or Almoranes. Almoranas. 0935. Ang tambal ana, usually yun ang may gala basta ganun magdugo na. Suppository, facto. Suppository. Isuksok, 10 days yun, every night. 0935-740. Napag-isulti sa inyo may gala. Mag-dictate gani ko ano yung mga tambal. Paspas yun kaya daghan kaya ng text dili. So, isuot, bantay lang yun ang iyong kamot sa papel. Nakapatong na mo. Nakapatong yun ang kamot sa papel. Kaya para suwat na yun. Okay? Facto. F-A-K-T-U. Facto. 0935-740-0422. Male, 63-year-old. Mangutana lang unsa ang symptoms sa diabetes. In town, Santa Cruz, Lagos, habutag isa ka bulan na istorya day. Replay nato na siya, Roel. Kung naa pa, makikita nimo. Okay. Landline? Wala. Okay. Naay palibot-libot rin nga kon ba? Langaw. 0947-797-9624. 55-year-old Ray Hagunoy. Unsay maayong vitamin sa among edad. 55 years old, bisag unsa doy. Bisag unsa, basta lang magana lang imong kaon pero usually may gala di jud ko recommenda og vitamin kung maayo mo mga on. Gosik-gosik ra jud mo kwarta. 090-154-6046. 66-year-old Gregorio Dusal, mental, Davao City, diagnosed ko acute coronary syndrome. Unsa man ni Dok? Unsay akong buhaton? In town, gross ra kay ng istorya nimong acute coronary syndrome doy. Kinahanglan specify myocardial infarct, myocardial ischemia. Ingnon imong doktor nga general term lang iyang ginasulti. Hello, good morning, landline. Good morning. Mm-hmm. Wow. Tapos? Sa akong sa akong experience, mababa pa nato na with the use of vitamins lang day. Di pa kinahanglan og dialysis. Ang una, iyang lifestyle puyo lang siya sa balay, di magtrabaho, wala tanan. Ikaduha, mag-inom siya special nga gatas, isokal. Ikatulo, vitamin, Moriamin Forte, 2 times a day. Ikaupat, ang iyang dieta, daghang itlog, daghang karne, daghang protein ang pagkaon niya. Kuha nimo tanan? Pag mahimo na niya tanan, na ay posibilidad nga mobaba ang iyang creatinine without the use of dialysis. Okay? Yes, ma'am. Kaya pa na siya. Pwede pa na siya tagaan lang furosemide para mawala ang iyang hupong. Tapos, i-maintain nga wala gyud sa ginainom nga antibiotics, mga statins, kana mga tambal nga dili necessary kay mo pud pasaka sa iyang creatinine day. Okay ra na, dili na mo pasaka sa kreya. Para sa diabetes, taas iyang sugar. Ang iyang basig kinahanglan. Kay kung dili kay taas ang iyang sugar, dili ka mo gamit og metformin kay isa na siya sa mga tabletas nga mosaka imong kreya. Dili. Ito istorya ni mong doktor nga nabay mild diha gamay dili metformin. Basig payat na kay na imong tiyo day ba? Dili way labo to. Kasi ang hupong itong burot niya. Dili gyud ko nagagamit og metformin kung taas na ang creatinine. Okay? Sige. 0912-483 asa na yun? 0912-483-6961. Dok, naam na ng bionic eye implant sa Pilipinas. Salamat in town doy. Sa kuan pa sa sini pa na wala pa nang bionic eye.
Nasa sinihan, si $6 million man. 0929-313-4473. 46 years old, male, unsay vitamin, lotion, lubricant, gamiton, magsigi siya kamot, panag sa magka-eczema ko, ay in town dong, i-check i-check up na siya sa doktor, dili na siya pwede ka ng kuan lang, istorya-istorya. Tanawon yun sa rason, nga no, ga, so check up sa doktor. Wala tayo panahon may gala,